Aning Domingguha, nagpahamtang og mga importanteng pagtulunan sa Kristohanong kinabuhi. Busa, adunay duha ka parte ang akong pagpaambit karon. Una, ang bahin sa tema nga gigahin aning ikalima ka adlaw sa Misa Novena, ug ang kaduhang parte ang mahitungod sa Ebanghelyo karong Domingguha. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ato kuno hatagan og tumang pagtagad ang gasa sa pagkapari, kay maoy gihatagan og duon sa atong kasaulugan karon sumala sa dikta sa atong tema. Unsa ang pari? O sikinsa ang pari? What is a priest? Si Saint John Mary Vianney gave a succinct description of who a priest is. The priesthood is the love of the heart of Jesus. Nag-ingon ang santo. Ang pari, mao ang dakong gugma sa kasing-kasing na Jesus alang sa iyang katawhan. This touching expression that the priest is the love of the heart of Jesus makes us reflect of the immense gift which the priest represents, dili lamang alang sa simbahan, not only for the church, but also for humanity itself. We can never fathom the grandeur of the gift and task entrusted to a priest. You see, God obeys a priest. He utters few words, and the Lord descends from heaven at His voice to be contained in that small host. Kung walay pari, we would not have the Lord in our midst. Kinsa ang nagbutang kaniya diha sa tabernakulo? Ang pari. Who welcomed your souls at the beginning of your life? It is the priest. The priest welcomed us sa sinugdan sa atong panaw sa kalibutan diha sa atong pagdawat sa sakramento sa bunyag. Kinsa ang nagpakaon sa atong mga kalag sa pagkaon nga nagahatag og kusog diha sa atong panaw padulong sa kinabuhing dayon, ang santos nga pagkomunyon. Ang pari. Kinsa ang nag-andam sa atong mga kalag pag-atubang sa Ginoo, bathing it one last time in the blood of Jesus Christ. Ang pari. It is the priest, always the priest. And if this soul should happen to die as a result of sin, who will raise it up? Who will restore its calm and peace diya sa sakramento sa pagkumpisal? Again, the priest. Always the priest. Without the priest, the passion and death of our Lord would be of no avail, because it is the priest who continues and perpetuates the work of redemption on earth. Siya ang gipiyalan sa Ginoo sa paghalad sa misa, the heavenly liturgy. Do this in remembrance of me. Buhatan ninyo kini kanunay sa paghandom kanako. The priest holds the key to the treasures of heaven. It is he who opens the door. He is the steward of the good Lord, the administrator of His goods. The responsibility of a priest is so overwhelming. Nag-ingon si Saint John Mary Vianney, after God, the priest is everything.
were we to realize what a priest is on earth, we would die. It is only in heaven where we will fully realize what a priest truly is. Mao ka na ang pare, mga kaigsuunan ko ni Kristo. He is the gift of the heart of Jesus to humanity. The priest is not a priest for himself. He is given as a gift by God for the benefit of humanity. For your benefit, my dear people of God. Why are we extolling the priesthood? I am extolling the priesthood not because I am a priest, no, because that would be self-serving. We are extolling the priesthood because, again, the priesthood is God's immense gift to His people. Truly, matud pa ni San Juan Maria Vianney, priesthood is the love of the heart of Jesus. Were we to fully realize what a priest is, we would die, not because of fright, but contemplating the grandeur of the gift of the holy priesthood. Live a parish for 20 years without a priest. Nagpadayon ang santo, si San Juan Maria Vianney. People will end up worshiping beasts. Again, the priest is not a priest to himself. Neither he is a priest for himself. He is a priest for you, my dear people of God. The priesthood is God's gift for you. Ang sulat ngadto sa mga Hebreo nagkanayon. Every priest is taken from among men and appointed in what concerns before God in behalf of men. Gikuha siya gikan sa katawhan o gitudlo sa pagbuhat sa mga butang nga adunay kalambigitan tali sa Dios ug sa tawo. A priest, therefore, is a mediator between God and man. Ang pinakaimportante nga gimbuhaton sa pare, mawang pagpangayog pasaylo sa Dios in behalf of men. Mangayo siyag pasaylo sa mga sala because sin obstructs the rightful relationship between God and man. Ang sala, mawang babag sa maayong relasyon tali sa Dios ug sa tawo. And then the priest brings down to God's people God's forgiveness. Not only the forgiveness of the people, but also His own forgiveness. For He is also a sinner. The priest is also beset with sin and is also in need of God's forgiveness. Mga kaigsuunan ko ni Kristo, nobody is worthy of the priesthood. I, for one, am not, because I am also a sinner like you, and maybe worse than many of you. Because the priest is human. He also feels tired. Kapuyon siya. Sometimes he is frustrated and exhausted. At other times, masinati usab niya ang kahubya ug ang ubang pangkahuyang tungod sa iyang pagkatawhanon. He is also made out of clay, marupok, so that he too needs compassion and understanding. Human as he is not qualified for such a sublime office. But he rests consoled, knowing the fact
that God does not call the qualified, because nobody is qualified for the priesthood, but God qualifies those whom He has called. Gitawag sa Dios ang dili takos. Kay kinsa man gali ang takos dinhi kanato sa pagkapari, wala. Apan sa iyang dili pagkatakos, gihimo sa Dios, iyang gipakatakos ang iyang gipangtawag bisag dili takos. That is our consolation. Huyang, yes, huyang ang pari, apan taliwala sa iyang dili pagkatakos, gihimo gihapon siyang instrumento sa Dios. Priesthood is a gift, not merited, but a gift of God to His holy people. Mao kana ang pari, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Let us now comment on the gospel reading this Sunday. Adunay pipila ka mga pagtulunan ang buot sa Ginoo alang kanato, ang iyang buot ipahamtang kanato diha sa ebanghelyo karong Domingguha. Ato kuno kini tukihon ug sutaon. The gospel contains, the reading of today, the gospel contains pieces of advice, so to speak, mga tambag ug mga pasidaan that promote to cultivate harmonious relationship with one another and contribute to the building up of a community. Ang unang tambag nga gipahamtang kanato sa ebanghelyo sa Ginoo diha sa ebanghelyo karon. First, beware of jealousy. Sa ebanghelyo, the apostle alerted Jesus that they forbade somebody to expel demons using His name. Iyang giingnan, Ginoo, among gipahunong, adunay tawo naghingilin og mga yawa gamit ang imong ngalan. Kay dili man siya uban kanato, amo siya nga gipahunong. Here, what we see is a classic case of jealousy. Jealousy blinded the apostles to see the good works that are done by others. Demons are being driven out. What's wrong with that? And Jesus was quick to reprimand them. Dali-dali silang gipahimatngunan sa Ginoo. The Lord taught them to be less concerned about themselves and their closed circle mentality, and be more concerned about the work of spreading the kingdom of God. Kay matud pa sa Ginoo, walay tao nga maghimog milagro nga makasultig batok kanato. Kay igsunan, let us not curtail the freedom of others to do the work of God. Because Jesus, in fact, does not want us to stop those who are doing good works. We have to encourage them instead. You see, a similar incident is also narrated in the first reading from the book of Numbers. Pakadungog ni Joshua, ni Josue, nga adunay duha ka mga tawo nga nanagna, si Eldad ug si Medad. Ning dagan sa ngadto kang Moises, nag-ingon, santa kadto sila bi. Kay nanagna sila sa ngalan sa Ginoo. And Moses was quick to reprimand
Joshua, iyang giingnan, nasuya ka ba alang nako o tungod ka nako? Ang ingon ni Moises, dili ba maayo man unta kung kitang tanan mga propeta managna mahitungod sa mga kahibulungan sa Ginoo? Dili ba maayo kung kita nga tanan managna? What's wrong with panagna? Again, because of jealousy. Kaigsunan, likayan nato ang hilabihang kaawa. Kay matud pa sa sugilanon sa Tagalog. Diligan nimo mabantayan ang imong hilabihang pagkinaawa, pagkasuya, mamamatay ka sa inggit. The secret of happiness is contentment with what you have. Jealousy is a sign of insecurity. Remember this. Jealousy ruins good relationship. Pila na ang magsilingan nga nagbungol hangtod karon. Magkatupad ang balay pero ang ilang bintana dili ablihan tungod sa pagkinaawa. Ayaw kaawa. That is given. Sometimes we say, life is unfair. That is given. Avoid comparison because comparison is odious. Ikumparagan nimo ang imong kaugalingon ngadto sa uban, you will realize nga daghan pa ang nakalamang kanimo. Be happy with their accomplishment. Paningkamot usab alang sa imong kaugalingon. Ayaw pagkinaawa. Ayaw pagkinasuya. Kaya kung balikon, magkinasuya gani ka, mamamatay ka sa inggit. Second, beware of giving scandal. Giving scandal means causing others to stumble or to sin. To sin is terrible. But to teach another to sin is far infinitely worse. And Jesus had strong words against those causing others to sin. Nagingon ang Ginoo, maayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog ug bugat nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa kadagatan kaysa makaangin siya sa uban ngadto sa pagpakasala. Kung buot ka moadto sa impyerno, please go there alone. Ayaw pagpinandarahin iba. Remember this. God is not hard on a sinner, but He will be stern to the person who makes it easier for another to sin. And whose conduct, either thoughtless or deliberate, puts a stumbling block in the path of another. It would be better for him if a great millstone were put around his neck and he be thrown into the sea. Ayaw angini ang uban ngadto sa pakasala. Akong balikon, importante nga atong masabtan. God, merciful as He is, He will be compassionate to a sinner. But He will be stern to those who cause other people to sin. That is scandal. Katapusan, I promise. Last point. In the gospel, Jesus is admonishing us to take a strong action against sin.
He is revealing to us how strongly we must fight against sin. You see, there is only one goal in life, and that is worth of all the sacrifices. And what is that goal in life? To attain eternal life. And any losses we incur in this life are nothing compared to the loss of eternal life. Sa mga butang nga mga importante, there is also gradation among them. May pinaka-importante, may uro-importante, may less important. Ang pinaka-importanting butang, ang pagkaangkon sa kinabuhing dayon, so that ang pagkaangkon niini is worth all the other sacrifice. Even sa mga butang bililhon, even sa mga bahandi, I should be willing to forgo, to lose them, than lose eternal life. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Eternal life is so important, so that kung ang imong kamot mahinungdan sa imong pagkahabulag sa Ginoo, in other words, sa imong dili pa kaangkon sa kinabuhing dayon, ang Ginoo nag-ingon, maayo pang putlon nimo ang imong kamot, kay maayo alang kanimo nga makasulod ngadto sa kinabuhi, kaysa sangkab kag duhag kamot apan itambog ka ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Importante ang kamot, but it can be sacrificed for the sake of the supreme good, which is the attainment of life eternal. Kung ang imong tiil makaangin kanimo sa dili pa kasulod ngadto sa kinabuhing dayon, butla ka ng tiila, nagingon ang Ginoo. Kay mas maayo nga mosulod ka ngadto sa kinabuhi nga usa lamang tiil kaysa sangkap kag duhag tiil apan itambog ka ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong, diin ang mga ulod dili usab mamatay. Daghay ulod didto. Ang mga social mo ingon, yaks kadiri. Kung ang imong mata mahimong hinungdan sa imong pagkahabulag sa Ginoo, nagingon ang Ginoo, lugita ka ng mata ha. Mas maayo kanimo nga mosulod ngadto sa kinabuhi nga usaray mata, kaysa sangkap kag duha ka mata, unya itambog ka ngadto sa kalayo. You see, mausab kini ang gitudlo sa medisina. If a part of your body is malignant, cut it off because it endangers the well-being of the whole body. Di ba? Kung diabetic ka, ang imong tiil putlonon putla, ipaputol. Otherwise, the healthier part would be affected. And later on, your health will be compromised. Putla, to control pain and to arrest the progress of the disease. Mausab sa espirituhanong kinabuhi. We also talk about spiritual amputation. Importante ang pagkaangkon sa kinabuhing dayon. Gani, nagingon ang tambag sa ikaduhang pagbasa. Ang mga bahandi madunot. Ang imong bulawan, tayaon. Walay namatay nga naghigdag sa lapi. Sumala. Labi na karon, walay kaklaruhan sa COVID. You are healthy today, tomorrow we do not know. Aduna ko'y iyaan. Kagahapon was rushed to the hospital from Kapuukan. Asawa sa akong uyuan, igsuon ni nanay. Was rushed to the hospital. Waray gawas-gawas sa ilang balay. And then, she was tested positive of COVID. He died at 7 o'clock this morning, direct to the cemetery. Matud pa sa akong nadungog nga kanta, yesterday is gone, Lord Jesus. Tomorrow might never be mine. Ang kagahapon, ning labay na. Ang ugma,
basin dili na ako, Ginoo. Paningkamot sa pag-angkon sa kinabuhi dayon. Everything else, important however they may be, they must be subservient to the supreme good, which is the attainment of eternal life. Kaya sunan, mao ka na ang atong paningkamutan. Mao ka ng pahinumdum, pasidaan sa Ginoo kanato karong Dominguha. Labor hard, paningkamot, nga ikaw makasulod ngadto sa kinabuhi dayon. Amen.